Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Inday, batay si mama kay mukhaon ako. Hapdos na kay kutiyan. Balik ko na tiga ba? Kaon siya ko. Wana, ati, mabuking na gud ka ini no. Unsay no? Yes, te! Yes nga mabuking ka! Magkapaduda ang lihok ni mama ronda. Murag tunag yung something. Kung unsa man, may bawaan ko na gihapon eh. Busog na noy. Oh, magipagguman ako, pader. Lumiya sa baw eh. Ay, sakto kay timpla. Ug ang ginamos, wow. Mau ba? Sige. Ako na sa'y kaonoy. Oh, nya, kumusta naman sa mama nimo? Arang-arang na pagbiyan ako. Unahon ko ni sabaw noy ha, kay lami man ka. Oh, pader, lami kayo. No na, sinaw kay nga panaksa, no? Sinaw kay nga kung panaksa. Bitaw da. Oh, pader, sikap ng mata nimo. What's the matter? Kalami tuod noy. Oh, puni pa, pader. Oh, ako gibahog ginakuskan no na, oh. Mau ba noy? Oh, gibahog ginakuskan. Di lang ako ibahog. Ha? Oh, waka lami pader. Lami man. Ginoo, ganong parat man kayo. Giduhan na akong daan ng saba. Tagsa mong panaksan. Gituyo ning mama. Ay, ilisa na akong lingkuranan. Pabiling gid sa imong lingkuranan. Ginoo ko. Ganong iya man kipuhat ha. Nagtimi-timi lagi ka, pader. Ha? Wa oy. Nung timi ni noy. Oh, ha? Oh, puro sa muna kanon mong gihungit. Tilawan ko ning ginamos ni. Oh. Sakto lang kahanga, pader sa. Sakto ra. Sakto rin. Bisa, pero naman ito, lagi ng luhaan mo, pader. Ha? Nganong nahilak mo ka? Gibingaw kong kalit sa atong parokya. Singan? Uy, hala. Ang imong... Uy, kuyawa ko din, pader ko. Mo ba? Kuyawa din yung pader, no? Lagi. Ako kasabot ka ng kipuhat ni mama. Nga no, magyaw ka. Uy, hala. Ang imong ngabil, pader. Nga no? Nihubag, murag ipaaksputyokan. Nga man ma. Nga nung kimpuhat manin mo. Sigurado nga para gito na Piping. Nahitabo lang nga ako na biktima. Unsa na isa ni Piping ni mo? Wa! Unya? Di lang ko ganahan niya. Ma, sigurado ka? Karon pa ni nahitabo nga doon na kay tao nga gidi ganahan. Ug doon na pagkikidaot ang gigibuhat. Swerte lang nga ako daigo. Kung nadayon pa nga sinipiping yun ang nagkakaon adto, usam kaya ay kasulti. Huh. Di ko katuong makahimo kini ma. Dili ko santa. Pero dili ka ingon ini ma. Dili ingon ini akong pagkailan mo. Ayaw na sigig daghag sulti. Period!
Oh, di na makita ang nihubag ni mong Abel. Natabunan na sa mask. Sakto ra sad nga nagmas ka, pader. Di ka na naman sad na karong panahon na nga na ay gikalisangan nga virus. Ma, tagay sa ugmasi ni Piping. Ma? Da, mahadlok ang virus sa niyang dagway. Oh, ma, Lagi. Lagi. Nakuha ko. nay, pasensya lagi si mama ha. Ambot na unsa ni siya karon. Di pa man kay siya tiguang, pero mura naman og padong ug ango-ango. Patay na anang yango-ango. Ako lang gyud mga pasensya ni mo nay sa iyang mga gipakitang liho karon. Aw, oy, problema, pader, oy. Ay, anad naman ko na niya. Ha? Unsay anad noy? Ang buta kong ipasabot ba? O siya buti mo ipasabot na Sa una na kong pag-anhi, ingana naman na siya. Walang kakabantay, pader. Oh, mo ba noy? Pasensya lang yun ha. Ako naging mga pasensya ni mo. Pasensya ko kayo. Pero nga man sa kamsulti na ako. Ay, kamay na kayong nabutang nga, pader, oy. Kung ikumpara sa akong nabuhat, Nabuhat? oh, O siya mong nabuhat noy? O saan na imong nabuhat noy? kuan, kaning, ay katugong akong pagpamuri sa una na akong pag-anhi. Ay katugong hagbunggos inyong hagdanan. Ay nahasol, biyatos mama ni mo. Nakabantay biyatos siya na akong, nakabantay ito siya na ako dito sa ospital. Nasaypan pa mga ganito siya sa mga doktor ug nurse nga akong asawa. Lagot yung tingali ka ito siya, pader. Liman ba sa kining dagwaya masaypan nga iyang bana. Pader, kasabot ra jud ko niya, pader, eh. Oh, Kuan, wa ko'y kay ubos. Silang, ay lagkabala ka. Ay, salamat kay Mama Oli Raday Midayon. Ay, anin lang kong maghuwat ni pader. Asa na sa gatos ang hilay. Naka-award tingali tong pader. Hoy! Ay. Oh, imong mask. Kini? Kini nga mask imong ihatag nako? Nga naman, may reklamo? May langgari kay hatagan ta pa ka. Ay, salamat pero musugot magkas pader ini. Wa na'y laing mask. Oh, sige. Musulog lang gyapon ko ini yung mask nga ang design baba nga nagngisi mo niya. Usar kabuk ngipon. Kasapit ko. Wa na'y laing mask. Take it or leave it. Okay, take it. Huh. Angie. Ay, kung anji ah. Sorry. Huh, bagagnaw. Oh, sige. Ang hila. Wa pa magis pader. Nakoy pangutana. O sa ba? Doon nagitay anak siya. Oh, Dito joke imong gisulti. May anak ta. Ug si pader atong anak, di ba? dili. Ayaw pa makak. Toy? Ma? Oh, Pader. Asa naman ang mas, ma? Dara pader. Oh, Ngayon. mama siya doy. Ay. Imo mabugal-bugalan si Noy Piping? Taga-igtarong nga mas, ayaw na. Katawaan si Noy Piping, ana. katawanan man gina siya dagway. Bisag di pa na siya magmask. Ma, Ay, sige. Magkuha ko laing mask.
Ay, salamat kay nakauli ra mo dayon. Abi na kog di nasad ka makabalik dayon. Nga naman, Gring, gimingaw din ka nako. Di ra ba ta pwede maglabing-labing tungo sa social distancing? Yamat ra. Nakaadto lang kag syudad, Ping. Nakadaman dayon kag in English nga social distancing. Ay, unsa man kuno na, Ping. Pong pani pader, di ta magdool. Doon na distansya. Mapita to sa among gisakyan nga bus. Tag sa miglingkuranan, wa mi mga tupad. Uy, mao ba? Wala na kakabawas mga balita. Di ba naaraman ng imong naong si mong cellphone? Wa naman ko'y internet good. Wa naman ko'y load good. O di na pwede muubo, Gring. Kung muubo ka, palayo. Panahon sa imong baba. Panahon naman panabon. Panabon sa imong baba. Mas bali pang mangutot ka kaysa muubo. Ha? Dito sa syudad, kung mangutot ka, mungisi na mga tao. Pero kung muubo ka, sigahan kag mata na sa ilang mga tao. Unsa man kaping na virusan na ka. Hala, no. Diba? Pero kung muubo ka, sigahan kag mata. Klaro, Ping, klaro. Pasabta ko maayo. Kaya mga tao, likayan ka kay sa muubo ka. Mo nga, magsabot agring ha? Kaubuhon gani ka, palayo, okay? Usa magkagungat simang ka. Ay, wa magudan ako tuyo, Aping. Gawas pa, ubo raman sad imong giingon. Wa man ka mo ingon nga apil ang pangatsi. Noon sa man niya. Imo naman ano akong gatsihan. Kaarte sa demo, Ping. Uy, luwaan tanoon ka. Ang dod kano sa kaning lockdown sis no? Dugay pa kita makakita ini kung di pa ni mahuman. Mag-ampo lang ta bro. Nga mahuman na ni. Pagsuway rin ni natoon sa kaligo ng atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ha? Sa'yo pasabot mo sis? Ang Ginoo nagmugna ining virus? Para pag-taste na to? Ha? Dili oy. Pero iyan ang gitugol tungod sa pipila ka mga katarungan. Base lang ni sa akong simple nga pagsabot ha. Una, pagtas na toon sa kaligo ng atong pagsalig o pagtuo niya. Ikaduha, aron pagpaila nga siya lang ang Ginoo nga gamhanan sa tanan. O nga naara sa iyang mga kamutang atong kinabuhi. Okay. Nakabantay ka? Tungod ini mga hitabua, bisan pa gisuspend ang mga misa, nagatapok ang mga pamilya nga sud sa taas nga panahon. Hapit na lang di magkita o magkasulti. Bitaw sa? Magdungan nagpangaon ng tibok pamilya. Magiusa na sa pag-ampo. Nice, di ba?